Unsa din niyo? Agay! Kalolo din mga tawa, oy. Mulakaw na ko, be. Sir, maing buntag. Ay! Hala, uy! Napaka si Bibi Labs di ano? Basig nang luod na to sa kuha ba? Kaya katong dati na kong girigalo sa yaha nga motor. Ako magutong ikawat ra, uy! Kutan eh! Murag, mudawat na dyan sa tingali na akong yatag sa iyang cellphone. Mura ko, be. Hala? Mura maglingaw ilang balay? Asa ka si Bibi Labs, uy? Maayo! Ayo! Bibi Labs! Iskot! Naanap po ding bayutan niya. Magsamok-samok na po sa kuha. Magunsan na po sa diri, abay. Magsamok-samok na po niya sa kuha ba? Delikado bigla itong niyaging adlaw. Kaya ang mo itong gigigalo sa kuha. Kaya rin gikawat. Sa hakon man ako niya. Ay, musibat na hindi ko bay. Mulipot ko sa balay. Bibi Labs! Uy, hala! Ano yung dagan mo to sa Bibi Labs? Sugato na ko, be. Bibi Labs! Sayang dagan kayo na kuyatang sa mga regalo! Sa mukha ni bayutoy. May gani kinakasibat ko bay. Sige naglag-lag sa bali. Kabalong lat gusto saya. Sa mukhan kayo. Bibi Labs! Woohoo! Uy, asa naman ka? Uy, yung tago ba? Kaya kuyatang din mong cellphone! Bibi Labs! Asa naman ka? Uy, kaya kuyatang din mga cellphone pa! Lala, cellphone daw bay. Cellphone daw bay. Ay di ko oy kay basi kinawat na niya. Ay dili na po siguro bay. Ay gusto mo siyang bawi sa kuha. Duulon daw na ako ni bay. Bibi Labs! Asa naman ka, uy? Bibi Labs! Uy! Asa na kagikan, Bibi Labs? Gano'y idagan man ka? Gikapoy ko ginukod ni mo ay. Nagkukuyatag sa mga cellphone. Ay Bibi Labs, nangahoy ko. Kay walay kahoy sa balay kay magluwag mo kuron. Gutan, ni mo, uy. Gikapoy ba yan ko ginukod sa mo ay. Nga ano po taw nigukod ka sa kuha? Panawa nawala imong kablooming. Gwapa ba yan takay karon no? Yaga-yaga din na siya ba? Ganahan ba ko? Lasa ni bayutoy. Puro time sa Bibi Labs. Unsa man imong gidala? Ay, kani? Cellphone gani. Tinigalo ba yan ako na si mo ha? Sige daw Bibi Labs, patanawad ako na kung saan nga cellphone. Ganahan yung ka, Bibi Labs, ka ng paborito ni mong kaunon. Samaan ni o. Charan! Hala, kagwapo na Bibi Labs oy. iPhone, ganahan biya ko ana. Kapalaw mo ko nga ganahan ka ani kay iPhone ko pero kisa. Ay dili na kailangan mi Labs. Kabalo biya ka nga. Nakagusto jud ko sa imo ha. Ganahan to kay ko ni mo Roger pala kat kay. Pero time sa, dili na mo kinawat. Uy, my love, for your information, excuse me ha, dili na ko ni kinawat. Tinigom jud ako ni para sa imo ha, para mabawi ko. Sure ka na nga tinigom nimo. Kaya katong last time biya, kay mo ra ba itong kinawat nga motor. Kato naman, pero karon dili na. Ambi daw be. Setting jud na siya, uy. Wa pa kanita ka. Sa mukha po ng Abes na cellphone. Kay unya ra nagmakakita na ko cellphone ba? Sige ha, bantay bitaw kag makadawat na kanig, mudagan ka. Dalao. Ambi be. Sige na, iupi na, ma-surprise jud ka ana. Bantay bitaw ka. Wow! Tinuod ko di ay bay. Di ba giingnan ta ka? Wato na ko ang tanan para sa imo para malipay lang ka. Hala, gwapuan nga cellphone may labsoy. Abi na og nangatik ka ba? Tinuod gid ay nga iPhone. Di ba giingnan ta ka nga buhaton ako ang tanan para sa imo para malipay lang ka? Unya, nalipay na ka. Aw, lipay kayo may labsoy. Ikaw daw taga-ag iPhone, di ba ka malipay? Hala, nagkukansa na pugula sila diha ba? Ay, girigaluhan na pug cellphone. iPhone na pug girigalo bay. Asa na buka lagi ka basig kala pa lang gikawat. Kinigang bayutan ni? Tara jud battle para sa yang laki. Abi ni mo my loves, dili lang ka na imong madawat sa kuha. Ipakita pa nako kana po ko'y talent. Harap ko kay ko masayaw. Diha, sige daw, sampul daw. Sige tanawa ha. Nagsayaw pa, baog pa'y bakan. Kabidli pud tawon oy. Unsa ka bidli my loves? Unsa din niyo? Agay! Kalolo din mga tawa oy. Mulakaw na ko be. Din bayutan ni naglulod na jud. Birna. Asa mang balay aning tawhana ni? Sir, kisay pang gipangita. Ay, ayaw kinay tao. Kanang, pwede mangutana, ma'am?
Asa dapat ang balay ani nila? Birna nga makatigbas. Kailan mo ko na, sir? Bagat ba na siya? Kanang ma'am, pwede mangutana asa din siya karon kay tingbayad na manggod tulo na kabulan niyang iPhone ba? Wa pa mabayre. Asa to pa? Kato cellphone nga yung regalo nga iPhone. Inutang niya ito? Nga, tulog na kabulan nung walay bayad. Sir, baka siya rin sa kahuyan, kauban niyang laki. Ah, sige ma'am. Kaya ako asang paninglon. Mula ka na ko ma'am. Impas yung karong bayota ka. Sir, maing buntag. Ay! Tansa! Ngano ka? Sos, nalapo na imong style sir. Bayarin ni mo utang dire kay tulunan ni kabulan. Way bayad-bayad. My love, sorry kay my love. Hoy! Sir! Gukra sir! Narang cellphone oh! Pagdamay gidagandaganan ko. Sibatan pa ko nimo ha. Ayaw ko tagandaganan ha. Sir! Ang iPhone sir! Dagan man! Kumuha na lang siguro niyo eh!